Dili moubos sa 60 ang namatay tungod sa pagtayog sa magnitude 6.9 nga linog kagabi kung asa natala ang epicenter sa Bogo City sa Cebu. Di nabatik sab sa mga kasikbit nga lugar sa Visayas. Ang City Government of Davao nakatakdang mupadala og assistance ngadto sa mga naapektuhan sa linog. Ani report ni Argil Relator. Nagkaguliyang kining mga mitambong sa event sa usa ka hotel sa Cebu City. Dihang mitayog ang magnitude 6.9 nga linog kung asa natala ang epicenter sa Bogo City sa Northern Cebu mag-alas 10 kagabi. Nakasinati sab og brownout sa 16th floor sa usa ka building sa Cebu City dihang nabati ang kusog nga linog. Sa kuha sa CCTV, kita kining usa ka komunidad sa barangay Sawang Calero sa Cebu City nga nabulabog dihang nasinati ang kusog nga linog. Sa kuha ni ining dashcam, kalit mihunong ang mga motorista nga nagbiyahe sa usa ka tulay nga nagkonekta sa Cebu City ug Mandaue City dihang nabati ang kusog nga linog. Makita ang daw pagsayaw sa tulay atul sa linog. Yes, makatras ka pa. Dili na. Itawag, nalikot na. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Nangatagak na kining mga dekorasyon nga suga sa atubangan sa St. Peter the Apostle Parish sa Bantayan, Cebu. Kalitsab na nahugno ang atubangang bahin sa simbahan. Sa lungsod sa Bogo, nga mo'y epicenter, nagkatag ang debris gikan sa mga nadanyos nga balay. Ang mga rescuers sa barangay Pulang Bato nangayo og dugang tabang. Nahugmak sab kining usa ka fast food restaurant. Naigusab ang lungsod sa Daan Bantayan. Nahugno ang gitawag nga heritage landmark didto, ang Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima. Sa San Remigio nga katapad sa Bogo, lakip sa gisuta sa mga rescuer ang sports complex kung asa gipahigayon ang paliga kagabi. Nagpadala dayon ang Cebu Provincial Government og mga tauhan, heavy equipment ug rescue equipment sa mga nanginahanglang lugar. Lakip ang gobernadora sa mga nitambong sa gala night sa Miss Asia Pacific International 2025 sa Cebu City. Dihang mabati ang linog. Naay nibigay nga parte sa kisame sa hotel. Gilayon ng gawas ang mitambong sa maong event. Paspasab nga gipagawas ang tanang pasyente sa Cebu City Medical Center. Tulo ka mga baby ang gipanganak ato sa pagtayog. Dali silang gipagawas lakip ang mga inahan. Apan kalit lang ni bundak ang ulan. Nakabadik sa ospital ang mga pasyente diyang masiguro nga wala na'y aftershocks. Gipamutang sa atubangan sa Bogo City Provincial Hospital ang mga patayng lawas ug mga nasamdan. Nag-abot ang mga ambulansya o personahe sa mga punerarya sa usa ka lugar. Dili moubos sa 60 ang kumpirmadong namatay. Ang damawanyong si Aldwin, kinsa nagtrabaho sa Cebu, nakuyawan gayod sa kakusog sa pagtayog, samtang anaa siya sa 9th floor sa gipuy ang condo unit. Nagapamlansya ko sa akong mga sanina. So, kalit lang dito siya, 9:59 to 10 o'clock. Ning uyog na ang building, kusog kaayo, ma-feel yun na ko ang tremor, ang swaying sa building. Hadlok yun kayo siya. Short to say nga traumatic ito siya na experience. Presence of mind lang gayud matud pa siya sa iyang angayang buhaton, sanglit siya rasab usa. Ning dagan ko diretso duol sa akong pultahan. Sakto sa akong pagdagan pa doon sa main door ug ako ang pag-abli, dito na ko na bantayan na hulog na diay ako ang suga ikan sa kisame. Kung asa ko nagtindog before ko ning tabok padulong sa akong main door, dito po na hulog, dito po nahagbong ang katong akong suga sa kwarto. Luwas yang nakagawas sa condo building. Ang Coast Guard District Southeastern Mindanao gibuksan ang donation drive alang sa mga biktima sa linog. Mamahimong i-drop ang mga donasyon sama sa food packs, bottled water, hygiene kits ug uban pang basic na panginahanglan sa ilang headquarters sa Kilometer 10 sa Wharf, Davao City. Ang City Government of Davao nakig-alayo na sa Office of Civil Defense o PDRMO Cebu. Samtang nagapadayon ang ground assessments, andam na alang sa deployment ang Davao City 911 USAR teams, kauban ang medical teams ug psychosocial workers.
ginaandam na sab ang ihatag nga food item sa mga apektadong lugar. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.